Paayo ka ang daw kanatong tanan. At daw ang Domingo sa tanan. Salamat na sa Ginoo kay nagkapundok pagkita kung ikunihini ka daghan nga pundok. E kung ato yun, una-unaon, medyo nilapag na ta sa executive order. Pero salamat sa Ginoo kay nakakunay kita sa ato mayor o itugutan kita karon sa pag himo nini nga paragtigong. Di ba kanindot, no? Oh, amen. So, salamat sa Ginoo nga naka-jahay pa kita. Naka-abot pa kita sa kaning sitwasyon nga nagkapundok even though andunay mga kakulian. So, wala lang gid kayo ko nagkuhan nga sa inyo na mga karoon kaya nagunaw na kung nabasin na ay mga changes kaya tungkol sa ato panahon. Basi na ay importante si pastor nga mga kuan ba i-disseminate. So wala gyud ay siya maka libot. Salamat sa Ginoo o mini nga ato ka sitwasyon karon. Ibo kalibutan medyo nagka kuan gyud nagka okay no? Dili siguro kaya usan ni katao nga wala kay bawo sa sitwasyon sa atong panahon karon. Kitang tanan na sayon kung saan ang panahon karon. O tungod niya na mga kingsunan, isgutan yun kayo taas sa atong mensahe. Pero pinagi ni ini, pinagi sabang sa Ginoo, maka hatag ini ka nato o dugang kadasig sa pag sunod sa Ginoo, bisan pa sa mga sitwasyon. Now, palihog andam sa Lucas, kapitulo 22, versikulo 31, ganto sa 32. Manindot ang aking sunan sa tangat ng isya at pasahon diha sa atong electronic Bible or sa physical Bible Bible or there is a screen. Luke 22 verses 31 to 32. Pwede siya ang main verse or text. Simon, Simon, look out. Satan has asked to sift you like wheat. But I have prayed for you that your faith may not fail, and you, when you have turned back, strengthen your brothers. Amahan ka lang ito, nagkapasalamat kami, kanimo Ginoo, nilitak na sa kabuntagon. Salamat din yung mga pulong na among pag-aambitan karon. O kini nga pulong Ginoo, mag-provide Lord sa mga spiritual needs Lord, sa matagusa Ginoo, o maghatag usog, kabasko Ginoo, sa pagpadayon sa pagpangalaga niya kanimo. Panalanginan mo matagusa ani karon Lord, kung we are protected, we are covered by your blood, Jesus, og salamat Ginoo nga we are victorious Lord God all the days of our lives. Salamat Ginoo, bless us as we continue Lord God listening to your word in Jesus name. Amen. Magapanlikod. Our physical body kung ato at balon, dili gini siya invincible. Our physical. Totoo mo? Dili ni invincible? Ang aton physical, ang aton human nature, totoo mo invincible na yung aton lawas? Dili, no? Niya, ningon sa, ano na yung mga pulong sa Ginoo, dihan sa Hosea 4:6, so siya nga, my people are destroyed because of lack of knowledge. Meaning, ikinala na ito ang mga butang na inabang masayon ta physically, materially, literally tungkol kay kung pa man ta physical. Now, din sa ato gibasa ng text ang tema ninyong kabuntagon ng atong pagpamalandungan
mao nga sa English malinglan suwat dira dyan, having a faith that can stand in time of shifting. Sa sige dyan, kayo may nagpukuan dira dyan, having a faith that can stand in time of shifting. Sa binisaya, ako kining ihubad ang pagbaton o pagtuo nga makabarog sa panahon sa pag-ayag. Shifting, S-I-F-T-I-N-G. Duha ka mga punto ang ato iskutan karon. Una, mao kini kay ang keyword nila is pagtuo. Og sa ato nga gibasa sa text nga gihatag nato, ingon dira Simon pagbantay kay si Satanas nangayo o naghangyo nga ayagun kamo. Ang nindot, kaya ano na yung verse ni Misumpay? Kaya po mo sinay nagsulti mismo sinay? Kaya po mo sinay speaker? Si Ginoong Jesus mismo? O ang verse 32, ningon siya nga apan nagampo ako kanimo Simon nga maka nahutay ka, makalampus ka, makadaog ka. Kung makadaog ka na kanya, tabangi ang imong mga kaigsuunan. A very kana puno sa inspirasyon nga pulog ni Jesus makigsuunan ni ato ibutang sa ato alipataka karon. Siya nag ampo para kanato sa atong sitwasyon. Very powerful word kayo. Tungod kay adunay ato pag-isgutan dinhi sa kinabuhi sa Simon, malapit na to. So nag-isgut man ko adunay duha ka punto na pag-isgutan. Ang una mag-isgutan yung punto mao nga makabatol kita o pagtuo nga wala magabase sa mga butang nga atong makita. Having a faith that does not dwell on things that are visible. Una nga butang. Now, unsa may mga butang nga pwede basihan sa tao nga siya musalig niya na. Of course, kwarta, usap. Nga kung aduna kay daghang kwarta, makasunti ka. Sa atong panahon karon, medyo makalahutay din. Kay medyo baga-baga ang akong kwarta nga naandam. Pero, realidad mga isona, sa ato karon, yan yan karon din eh. Kung sa kabaga ng kwarta niya, ngayon mong nataguhan. Or wala, secret lagi na, kikita ko man, no? Kamuray na sa'yo. Kung ka na, mga kisunan, may imong basihan sa imong pagtuo nga makalahutay ka, inong dumi, nga dili gina siya, magsilbi. Karon, bagay ko kwarta, taglilibo. Wala may pinakadako nga kwarta karon, libo. Huwag kayo mapalit. Mag-selfie na, dili. Dili, iyapon. Nagpilang alcohol. Ay, 30, 60. O, may 1,000 ka. Damo kayo mapalit. Iyak, may balik yung alcohol. Mag-selfie. Nagpilang sako sa bugasara. Tag-singko, no? Sako naman, sako. Bugas, nagpilang bugas. Ang sako, 50 kilos. Mga dipindi. Dipindi lang kita. Aray tag-duspel kapin. Aray tag-libo kapin. Aray lang sa iba't pakapin. Now, maka-afford ka.
niya kay Waista. Ano na rin mong kwarta? Ibalik na lang mo. So, kwarta kay visible man na, di ba? Kung ibase na to ang atong pagtuo diha, kay makalahutay ta, kay dagang kwarta, buhat pasabot, di ihapon magsilbi. Sunod nga butang, nga visible, nga pwede na sa liga sa tao, ang iyang mga alahas, mga chambers. Ah, damo pa kayo kwan, damo pa kayo arinos, damo pa kayo singsing, damo pa kayo kulintas, damo pa kayo porseras, damo pa kayo satil, o mga angklit. Ya, yeah, close and conscious. Di ba na din mo magprinda? Di kaya po magsilbi. Maging sunan. Kung ibase na ito sa ito, okay na. Ako, kung geometry, wahan ko yung kabusihan. Ako nasawa, aras siya, mga fancy. Di na kaya po magprinda. Chivalries. Dapos sa atong damay mga chivalries. Pero sa mga butang, maging sunan, nga malisod, di giyapon magsilbi. Unsa pa ng mga butang visible nga pwede kasaligan sa tao, ang iyang property. Damo siya'y duta. Pareho sa amon. Damo mi duta. Physically, literally, damo gi'y mi duta. Kay namalit, nagpalit na to sa tataintig sa duta. So, ara mi duta, literally. So, amo sa naging bubaligya? Mga 4 million, pastor. Ilan diya po mahalin? Kaya kanako mag-ayos ang baligya. Di ba lang pwede magbarato? So, may mga kwana, may mga broker na nito na tabang. Pero kung huwag mo palit, sa imo property nga duta, mag-iab lang ka sa hangin. Kung mahalin nga akong duta, mga milyonaryo ni. Ito si tata naman, ito milyonaryo, ito literally, okay? Mahal man ko ta. Pero sara, kami magkwinta-kwinta niya mga anak, na mag-i-duta niya, may kwarta. Pero, wag yun nila, property man ang duta. Sakyanan, balay, hausan lang. Kung diha nato ibase mga kisoran, di giyapon magsilbi. Tinood, dili? Tinood. Isa nun sa pagkadaghan, unsa pangamutan, health. Ayaw pagdahog nga laski kasara o nga magpabinin kang laski hangtod sa hangtod. O sa sakon ni example, si Tata GC. Si Tata GC, himsok nga, kuan, tao, kusgan. Pwede na niya si Pito na tagsakasako nga bukas. Samtang siya, likur pa. Pero niabot ang panahon, hiniwik yun siya. Tungod kayo nga naman, ang ato health, ang ato physical condition, di ni siya magpabilin nga kusgan, nga hemso. So kung diyan ka magsalik, ah, kung mga lang siya ginoon, pangin ko, paskogin ko. Niya, base sa ato panahon ko maging sunan, kining COVID-19, base magsunti ka, ah, laski po. Ayaw, ayaw pagsunti sila. Kaya damo na yung mga datong surat na nga igo. Mga dato na sila, no? Puro sila sa vitamins and minerals. Pero, nagsilbi. Dutang yapon. Busa, di kita mukumpiyansa o musaling kung unsa kapasko ang atong physical. Tungod kay dili mabasi ang atong pagtuo diha. Unsa pa, beauty. Kining kagwapa, kagwapo. Ah, di ko manudlan sa COVID-19, kay gwapo ko. Gwapa ko. Ayaw magsulti. Tungod kay ang beauty, di magsilbi. Sino ba'y tao din nga nigamit sa, kwan, pagwapa nga, wag yun ni kunot. Wag yun ni kunot. Halimpa sa una, gamit yun si pagwapa niya, wag yun ni kunot niya now. Wano? Oh, sino ba dire ang nigamit silang mga paputi? Nga, nagpabili ng isang puti.
itong ginakunan na initan tungod maging zonal. Buhupas ka ng tanang mga butan. O sa pa? Kabright sa tao. Bright! Iya kong magsilbi ang imong kabright. Tungod kay kana siya, kung imong saligan imong kabright, mawa ka ng imong kabright. Pagkabot sa imong katigwa, magkalimot ka na sa imong anismo. Inagitawag nila nga sakit nga kuan? Alzheimer's disease? Mauna, nasamtag ni kapakalimot, pakita na ngayon mo pag atiman sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, iba sa mabutong panahon, sino gani ka? I-bless sa imo, bless ko, lo, oh, sino ka man? O, oh, di na ka makakilya. Ginawaan ang imong ka-pride. Imo panguto. So po sa mga kusunan, sa ato sitwasyon na ron, kapaw mo, daga sa mga tao nagpanik-bahin. Lamundo! Ang ibang siguro, aragay pa nun, aragay ni sa naglagat sa mga, ako, wala ko nag-Facebook, pero nag-messenger mga kuyapon. So aragay po ay makita ang mga post, mga kuan ba, pang-send ba sa ako mga grupo ba. Sa COVID-19 ko, no, epektibo ang saging. So namalit ang dagang saging. Sa kuan na sa messenger ang makita. Sa rakay, di namalat sila maka. Pagkawa sa ila, higo kay puro sa saging. Ang sunod ko na nga mo, kuan na lang, mo, gusto. Ang kapayas na lang. Tawa kayo, kuan. May kinutuban. Put pa sa put, ina siya pa lang, eh si Elizabeth. Diba? Mag-hoarding ka, mamundo ka, damo bugas, damo alkohol, hindi ka maligo sa alkohol, kaya damo mo na palit, lalo para mga, nagstaka, damo kasing, kiamay. Iya, lalo pa, nang, kapi, makumon ba? Mga basic needs. Ya, damukin kayo, imong kuha, na kayo paguna-una sa iban. Nagdog ka nga ikaw lang ay tao. Kaan mo sila, ka sitwasyon? Sa sobrang nimo nga pangako, huwag ka maguna-una nga, na kayo silingan niya, huwag ito yung tao. May kapalit po, tatos siya ginagmay, hindi siya kapalit, kaya imo na mag-iurot. Hoarding. Huwag ka na mga zona, nagpakita niya ang imong pagtuo, ibasi lamang sa mga butang visible. Nagduel ka sa mga butang makita. O kana mga butang na makita is dili gayon mulungtan o dili gayon mga tabang. So ania kita magsunod sa ikaduha nga butang nga atong pag-isgutan. Kani pagtuo faith that dwells on things that are not visible. Diha sa mga butanga, wala ganitay, wala kita nakakita. Kumusok nitay faith niya, which is faith niya, tinuod niya pagtuo, kana sa Hebrews 11. Diba? Sa chapter sa Hebrews 11, kamunay mo basa, diba? Sa verse 3, ki-emphasize niya, kita nagtuo, pinaagi sa pagtuo, nga ang kalibutan gibuhat sa Ginoo. Ang mga planeta, ang universe nga nasa kawanangan gibuhat sa Ginoo og sila tanan naglihok sumala sa pagmando sa Ginoo. Wala na sila pagkasumpaki tungod kay ang Ginoo nagkontrol. O kana nga pagtuo may kusunan, atong napatunan, bisan wala ta makakita sa pagbuhat niya lang sa Ginoo. Tungod kay kita mga tao nga nagtuo, ang atong pagtuo gibase sa mga butang nga wala nato makita. O kini makigsunan, o sentro kita diha sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagtuo sa Ginoo, mao kani siya ang giginahanglan nato sa panahon karon. Unsa man ni nga mga pulong sa Ginoo ang isgutan nga makatabang kanato sa atong sitwasyon.
sa verse 32, usa sa atong encouragement nini nga panahon karon mag-igsunan, si Ginoong Hesus nag-ampo para kanato. Si Simon Pedro, sa panahon nila, tungod kay ang mga sitwasyon itugot man sa Ginoo, wala man gani coronavirus, yekan ni ginisag kabubuton yun sa Ginoo, gani may tabog, itugutan ni siya niya. Nanti si sarili niya, siya mismo ang nagpagudili, itugutan niya si Satanas sa pagpanglihok, pinaginili, aron pagtest sa mga tao. Dugang pa, aron pagsilot sa mga tao sa mga dautang, mga binuatan. O to, samtang ko nagbasa sa itong Isaiah 26, verse 20-21. No? Itong ibasa ni Pastor kalina, kung nakaabot mo. Nga, ang una na ito, buhaton karon, bisan si Ginoong Hesus, nagtanaw ka na ito, ginkinahanglan ang pagsunod sa instruction sa Ginoo. O sa instruction niya sa Isaiah 26, kinahanglan nga musulod usa sa balay for a while. Panig sila ni Pastor, muagiran eh. Pero kung ang tao atong isgutan sa Hosea nga nagpaka-panag yun, di yun magpaka-maalam, now, pwede ka madali. Ayaw pagsulti nga pagkawa naman ninyo yung pagtuo. Ano na yung isa ka tao nga isultihan siya, may tungkol din yung sitwasyon, ay nasulti. Ay, hadlok man, pagkawa naman ninyo, dopang kami Ginoo. Pagkada pa rin yung magsulti, it's a matter of insult or pilosopo. Huwag ka kay Bao, nga adunay panahon, mga pag-ida po, sa unang panahon, diha sa Biblia, nga adunay panahon, nga gipatago sila. Sa panahon ng Egypto, gihampak sa Osaka, sa mga, natawag sinangman, mga kadaot, mga katalagman, mga pistilens, ang mga Israelita, usan nila kay gayon, gipatago sila. O ang ilang mga puntahan, gipang, ano nila? Gipang, kuna nila sa dugo, sa dugo, sa kardilo. Kay mo ito si Sinyalis nga agian lang, mga kaigsunan, sa ato sitwasyon, wala karon ipili kung Christian ka or dili Christian. Believer ka or unbeliever. Kay sama sa panahon sa Egypt, nga kung ang mga Israelita ni supak niyanto, nagawas-gawas, igo sila dili. Igo sila. Tungod kay instruction is pabilin, sulod sa balay. Karon mga kaigsunan, kung sa may instruction sa atong government, urong sa balay. Tungod kay ayaw kahadlok, ayaw lang pagkahadlok, nga base ka matakdan. Be responsible, kay base ikay makatakod. Paano yung basahin ng iubo ka? Ayaw ka, kuhaan niya, iubo ka niya, di ka ma, kuhaan niya ang imo, katapan imo na nagubhan. Tungod kay, we are our brother's keeper, di ba? Para sa katong si Christ kahit magbalat na ibigin ko sa akong iksoon. Pinusupo. Supo sa mga kaisonan, gikinahanglan nato ang pulong sa Ginoo karon. Nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo, kung dili masyort kita sa mga butang nga biblikal di ay, pasipisay ka, ay, kawa naman ninyo pagsalig. Hadlok-hadlok pagamoy. Now, mga tanong ko sa'yo, sino hindi limadlok mamatay din rin? Kawa ngayon, no? Tungod kay,
ipata gusto nga mamatay sara sa sini COVID-19 oy gusto pata nga mga lagad na sa Ginoo. Pero ang isog ala sige ang isog pero mga kaisonan bisan sa ato sitwasyon verse 31 Ginoo Jesus nagtan-aw ka nato si Ginoo Jesus concern ka nato si Ginoo Jesus nagbantay ka nato. Dili ba ka malipay na na? Pero, ikinahanglan nga musunod ka unsay mga mando karon. Lucas 12:7 ato, tanawon unsa ang mga panaton, mga inspiration naton. Indeed, the hairs of your head are all counted. Imagine how great is our God. Ang ato buhok, yano? Inihap. Buhot pa sa buhot, walay natago kanato gikan sa Ginoo. Kay bawo ang Ginoo kanato. O kay nagayap siya sa ato mga buhok, kay bawo siya sa ato ikinahanglan. Amen. Kihap ang ato mga buhok. Si Ginoo Isos sa panahon, iyang gipakaon ang 5,000. Nakahimo siya sa pagpakaon sa 5,000 through 5 katinapay o 2 kaesta. Luke 9:16. O sa diya usang kasitwasyon, adunay, adunay unos. Samtang sila naglawing sa Luke 8:24. Samtang ang sakayan ni kusok-kusok sa kusok ng hampak sa mga balon, unos. Nagkapuliki na ang mga tinunan. Giunsa ni Ginoo Jesus. Ipahunong. Ipakalma niya. Ipahunong ang kusog kahagil. Ipakalma ang dagat. Ano sa kagabahanan ang Diyos magkakasunan? Nga ma-arap siya. Nga makatabang sa atong sitwasyon karon. O ibutang na to ang atong pagtuo o pagsalim kaniya. Apan na isunan, usa ka sitwasyon usa samtang si Ginoo Jesus nagampo siya katong time gani nga halos dugo na ang iyang balhas misulti siya nga Ginoo kuha amahan kuha ang ining kupa apan say ingon niya apan dili ang akong pagbuhat kundi ang imo. Kita mga igsunan, samtang kita nag-aatubang ni ini nga sitwasyon. Ang ato mga pagampo, Ginoo, kuhaan na kining hulga sa virus, COVID-19. Ipalabay na kini Ginoo. Pero mga igsunan, dili ang atong pagbuhat ay matuman. Knowing ang Ginoo nagakontrolar sa mga butang, kita, samtang kita musulod sa ato mga balay, pag-ampo, magpuasa, dili nato kalimtan nga ang kabubuton lang gayon sa Dios mao gayon ang obrebel. Ang ato lang magingsunan unta sa atong sitwasyon karon, kini nga sitwasyon makadala gyud sa mga tao ngadto sa paghapa at tubangan sa Ginoo. Una nga, kung dili ka pa yun baka hapa, siya aron naman, unano lang yun ang kuan, pamaagi, aron ka makahapa. Atubangan sa Ginoo. Subot pasabot mga kingsunan sa reality karon. Physically, asa nimo ipundar ang imong pagtuo, pagsaling. Diha pa sa mga butang, imong napundar, sa mga butang imong makita, o dira ba sa atubangan sa Ginoo. Nga siya mismo naghatag og mga sirkumstansya sa unang panahon nga siya nagatan-aw kanato. Giayon niya ang masakiton. Gibalik niya, gi-restore niya ang mga mata nga dili makakita. Ang mga bakol nakalakaw. Aduna pa yung mga patay nga gibanhaw niya. Apan mga kaigsoonan, sa atong sitwasyon karon, atong tanawon usab ang mga
literal, physical nga mga butang nga nga usab nato nga pag-imuot. Tungod kay sama sa akong sulti, dili ta mga invincible physically. Spiritually, makasugagot ta, pero dili kita makapanghambog tungod kay si Simon Pedro magani. Manamsiling sila, bahala na lang metabo, dili kami mabiya sa Ginoo. Gisulti na kana ni Simon Pedro. Nga dili siya mabiya sa Ginoo, daghang mga butang yang gilitok pagpanalipod sa Ginoo, pero sa panahon, sa mga pagsulay, gilimod niya si Ginoo Jesus. Karon mga kingsonan, pananglitan, og dili ka magpasakop, di ka tagay bugas, masakay mong buhato, sakop na lang. Sama sa gisulti ni Pastor Kalina, kaya nagpahiti lamang ang Antikristo. Yeah, ikaw, daw, pareho ba sa kwan? Pareho ba sa adunay sitwasyon? Lakbit na ng gamay. Si Isaw o si Jacob? Di ba ang right yun ang kang Isaw? Sakto ba ko no? Ang right niya sa pagkamagulang kang Isaw. Pero kay Bobo mo, ngaiya na baligya, tungod lang sa sabaw. Sadya ng ayon eh. Ang barangay sa nanangatag ugas. Pinagilay niyo. Wala pa mo. Wala pa mo. Kami nanangatag na. Dito na. Oh. Dapo na. Amtik pa yan mo. Akadawat mo, Pastor? Oh. Sana na, Pastor. Sadya na. Doon na may akadawat. Kay wala man siya ni kanto panahos pagpangatag. Pero what? Pasapag din siya. No? Ay, nangisog yun siya. Ay, grabe yung pangisog. Christian naman? Sige na sige. Ay, makuha pa itong yapon. Kay may tirmahanan man. Mangisog yun niya. Pangutana, naman, wagin mo kayo pa mangatag. Kayo pa man, taman. Itrabaho mo kami. Ito, mangisog. Mangisog yun, Christian, mangisog. Kuya, may ni Christian mangisog. Ito mo? La, mangisog kay Christian, paigatin mo. Sini mo to, mga Christian isog? Amen. Oh, silingan, awa yun. Ako. Lima na kakilo mapugas siguro to. Kita ko kilo mapugas ba? Basta. Ay, atay, kaulong, kakilo. So, mana? Basi, papahilo lang na to. Tungon yan na. Si Isaw, ano? O, sa to? Uhaw na kayo siya. Gutom na kayo siya. Paligyan niya, right? Salty siya, ay, mag-ano minang akon, right? Kung sarap pa lang, mamatay nung kus kagutong. Ay, punto siya, no? Oh, sige, ganun mo. Oh, sige, tagaata mo ipugas. Basta, ayaw na mo magsimba dito. Sa Christian Life Church. Oo, oh, no? Mag-ano man, kinakmanimba kita dito, niya wakita ipugas. Ah, sige, ilista kami dirati. Wala na lang kita. Reality. Pag ano masimba-simba sa Christian Life Church, doon kita gutom. Ay, di na lang tamanin pa nito. Ano ang prinsipyo sa mga tao nga ang pagtuo gibase sa mga butang makita? O na yung isulti? Isulti si Jesus. Pag-unsa man, kung maangkon sa tao, ang tibok, kalibutan, apan kawanan sa iyang kalang. Ato na lang yung wakuan kusulti. Pag-unsa man, daghang kang bugas, imusilingan kutom. Diba, ganin mo? So, mga isunan, karoon ang panahon, musilingan niya ko nga sa akon mga tubangan. Kasi natin kita sining mga reality ng mga ano, sitwasyon. Sa una, pagkuhan man lang. Kaya po mo, inisarang aton kaway, sulti pa ni Duterte, we are all soldiers. Kita tanan sa rason daw, kung ang matag-usaka na ito, nag-fight sa kaaway, nga di makita. Patong sulti si Pastor, kita kay po, ano ba sa mga mahawira na ito? Sa hugot pa, mahawin din kita sa Ginoo.
ayaw siya hawiri. Kung mutali ko sa iyo, ayaw siya hawiri. Sa Ginoo rin kita hawin. Amen? Sa Ginoo rin kita hawin. Ang ato sa nakaaway, invisible. Pero, we have also an invisible God niya makahimo pagbuntong niya ng tanan mga ibsula. Amen? Hallelujah! Hallelujah! We have an invisible God, a powerful God. Hallelujah! Usa magigsunan. Ato ipundar ang atong pagtuo diha kang inusus. Mututok na kaniya o dili kita magpa dili nato tugutan nga mahulog kita sa pag-ayag kunya. Ang kuno nato having a faith that can stand in times of safety. Sa panahon karon sa pag-ayag, magapabilin ta sa pagsunod sa Ginoo. Busa may sunan samtang kita mag-fill in karon sa ato mga schedule, sa ato mga pagsimba, ato ka nang tumanon kay mabot ang panahon, hindi na kita pasimbahon. Kay ganisa na, kay makasimba pa. Lagyo lang. Di kin makalugar yung mga chismosa. Balita. So, seryoso na ito, ang pag-fill up niya na, pag-fill in niya na, o musunod kita sa ating schedule, para dito mag-sapaw-sapaw. O salamat sa Ginoo kay itugutan kita sa pagsimba, bisan ginagmay lang. Pero, strong kapag tuon niya sa Ginoo. Manindog kita mga kingsunan. Hallelujah.